mga kuan. Nabuhi ba dyan po? Pampun mo pang bukang. Ladyo ra ni Sbay. So ako ning ikuan. Balhin. Kana ba? Sige sige. Pangitag pa gini mami. Na madali kag kuan. Saman. Kana ba murag buka? Ay, kanang murag pan. Agna. Kanang murag pan. Yan ang hagbong. Mao ginong gitan og hapog makaon ba na. Kay Pag murag pan. Pag nga. Be, kasi pangan gani ingani. Dagan ga jud ni Scott. Te kutsara diri. Tada na. Tao maka ha, kaligo gali ko ano. Tapos katoy ta magligo ra nagdali ta. Ugma ko dira. Dakuha ba? Dakuha nga dahon oy. Nambuas ko ano panikan. Karong udturon na bitinta karong pagikaw sa mag. Why pili ay ng trabaho udto o unsa ba hapon buntag. Init ka. Nay oras buhatong disig. Mito ng oras kay you only have one life. Lugar ka na. Okay ka na. Bad words kichuk ka. Ikaw ha. Silingan no nakadungog na nimo. Bad words ka, wag ka respect. Oh. Dito silang bugimbilya. Wow. Lanin duta po ng bugimbilya, I think. Duta silang bumbilya. Wala bumbilya. Bumbilya. Bugimbilya o ng duta, Jude. Grabihan ng duta. Hala na am na sila. Skat tanawa, cute kayo nga. Bala skat, oh nice kayo. Ha? Ang duta eh. Skat. Ngod to. Kagat, maglimpyo migkuan, mga plastic nga bottles. Nam di sila yung upper nga. Ang sakay na diha. Wala na pa buwak ng kamunggay. Oh, pwede utan mo. Wow. Kamunggay. Ito, utan mo ng mga buwak. There we go. Good to. Good. Uy, pinashower. Pinashower mo siya, Scott. Napay papaya ni tubos kilid. Nadi sila mga utan guro dito. Oh, nice pring balayas kat na. Diritas kat, awas sa man ka magusto mag kuskus ana. Ato na daplin. Wala ning kuan naman dain no. Ato daplin iskat. Ito. Maglimpyo ring mga botelya sa plastic dito. Agdi laman. Di mamaming Kaya ra man initan eh. Kas oras sigwat-wat. kasuras. Gusto gado ko na. Nagkao naman pod mi. Kailag ba? Alam, mura nagkanigaw oh. Wow. Tungod sa pagad ka. Kanigaw ni. Mura nagkanigaw sa. Ilong. Wow, lamdaga uy, hayaga uy. Wow, kaya. Nduta uy, hayaga jud Scott. Take open na yung babo. Okay, wrap. Hindi mo tag-wrap nga plastic bottles. Mamay, kausa na naman hilong. Okay. Wow, nduta oh. Katingnaw Scott. Agay. Alright, dito na. Limpyo na to. Let's start. Katigo ka? Na. Okay. Kini start limpyo. Imo nang butang agba sa ilawom.
Iuyog-uyog nimo. Sus, naibunbun na to ba? Dali. Lahi ng bas sa dagat, Scott, na ni minerals. Sige, itry. Matangtang ba? Tinawa, oh. Kaligo. Init talaga. Sige, matangtang ba? Tangig water pod sa guli. Aron dili na makuso-kuso sa ilam kung walay water, Scott. Tangig water. Okay, masyak lagi ka matangtang. Nasako nimo kinakalimot ko kung saan bata. Gamay ra sulod. Gamay niya. Sige, butangig bas. Uyugag taman. Lagi sudlan ng mga plastiko, mga tuba. Tabang ko dahil sig video. Kuanan tika kay kung gitan-og sakto ba kay magbuhat nas mami ro masakto na na. Tabangi po din bata. Mutabang ni mami nimo nagtudlo pag itanimo. Sige. Kung makakita ka nga matangtang na, tanawon sa itsura nga ng imong kuan, tanawa. Nga na, sige, uyuga, aron matangtang. Kusga guyog. Kita naman mga Kusga, uyog, Scott, kusga. Na. Pwede duha nimo kakamot, iuyog. Eh. Wangan na nagbas ka, taghan nagbas. Wapa man di ka kay boss tarong na instruction. I-observe ni mo dong kung enough ba ang bus, maka-scrub ba siya, o nakuwangan ra ba. Ayaw po tambaro. I-observe ti ka. Nahapit na tanawa. Nangatangtang nag-start. Maputi na, kadugayan. Sige. Tangig bas. Tangig bas kay kinahanglang maputi na. Wala na ng mga mancha sa kuan, tuba. Dila gini matangtang. Ikaw ba? Aradjug ga close imong mind, Scott. As in, gahi kaayog sa nga tanan, Ginoo. Asa man diwata ng uha, oy. Binggahi ka jud Binggahi jud ka dun imong Tangi pagbas, butangi pa. Estimate nimo, maghilom si mami be, magtanaw ra ko. Wala mo to, jellyfish. Kunti na ra, wa pa man na limpyo. Napay mancha, kinahanglan na wala na ni mancha, natangtang na ni pilit nga papil ingana. Mo nay dapat buhato ni mo ana. I-estimate nimo kuwang ra bag juta ingana bas nga mo scrub sa sod pagatan-awo nimo. Bugnaw. Ito, bagay ko, malagay ko.
Nga po di tagbahas po kung ska kining gagmay. Yan na sa basket. Kanang gawas. Kere o tanawa ha. Pagsugod na kag Nawa o kini aho. butang walang cellphone. Wala mo ko mag-video. Pero hindi ka kaingon wati ka tudlo eh. Ingon ra ba ka tudlo eh. Phone. Ara ba? Hapit na limpyo mo. Oh, grabe dumatang-tang germs ane. 1 million sand. Uway, nagtudlo na ko anis kat. Makita na ako mis baybayon. Mag-ingani mga tao. Kita na ako mga tao ba. Mag-ingani. Maligo kong dagat. Mga kaha, pwede kayo. Dilira ingani. Mga kaha, pwede ni mo dalon dire. Limpyuhan. Matagingani gurumok kat no. Ada kong yuta. Aw ada kong baybadyo. Ikaw close kayo imong mind kay tungod kay Pamitan ang good. kakapoy ra imong ginahuna. Tanaw. Susugod to ka ng mga kuan matanawa. Mangitaay nagpaagi nga malimpyo nimo na. Do, madali ko. Ganita mga teknik unsa imong mga teknik. Na kanarabang athlete kinahanglan na maayog teknik. Kanang mga winners cut, naana sila yung mga teknik.
Oh, agaho oh, tanawa oh. Quiet yun na tuba. Tuba ka to, ay Ginoo ko. Di pa gadyo ka mo. Kuan pa gadyo ka nga di tuba to. Colorblind. Nawara. Mayroon yun niya ito nang i-record. Makatabag solusyon ng mga tao sa mong batasan. Dele, ikaw mo limpyo na ayaw na itunol si mong mami. Ikaw mo human inga na ayaw itunol na ho kasabot ka. Suwaye ka diharon. Pirmi ka inga na imong itunol si mong mami mo mutiwas. Unsay nasugdan nimo humno nimo. Kaya na nimo dili. Na kay buhaton wala. Wa kay buhaton lain humno na nimo. Di ka mo undang hantud di na malimpyo. Mahuman na ganin ko diri human nagaho ikaw wa pa mabilin jud ka diri ha. Tuba. Pihanan. Dili, susuka. Dali rin eh. Opa, oy, gibidyuhan ng mami kay mag-serious as mami rin. Focus na ko. Focus ako. Limpyo, mahuman eh. Mabili ng bataan. Istorya. May tanawagin mo be? Unsa na? Papalahuman. Duha on, pwede ni mo duha kakamot. Iwisi-wisi dyan ni mo tarong. Mawatan ni pinakahugaw diri asa ang gida. Imong gilimpyuhan. Di malimpyo na nimo kamao na ka. Ang tangan ang nakapilit na mga silver swan karong clear kay naskat. Bijuy ras mamig apil skat. Nahimlot tayo ko sa mata. Wow. Subot na yung nanadiyan na yung standing. Yan na ra i-video mami be. Iatubang ni mami. Oh. Para makita ko Nita sa ko video. ba to? Yan ang mangita kag bato. Bijuy sa mami be. Iapil. Nahimlo ko Sige. ganito. Nara naka-video pa. Iatubang ni mami. Iatubang ni mami ba? Nara? Napil ako video? Wa. Why mo nang? Ba, kung now. Marapog na yung mananaw ni mo. Napil? Oh. Wawa nakita guys. Kaya mo na. Serious na ta. Napasalubot, limpyohonon nagahos Skat. Napasalubot na limpyohonon. Skat, napasabat area sa kuan. Ligre sa iyahang kuan. Hapit na imo, sige. Mauna mas mami nimo. Na ganin ka. Pwede po ni pang scrub sa ngipon Skat ang bahas. Kalimpyo lagi. Bahas gamito ni mo nang fine kayo. Limpyo has ngipon. Samutan ng bahas nga puti.
Guro. Perfect for the teeth. Guro. Or ka ng black. Let me, sige mo be. Okay, hapit na. Sige, kanang namilit. Yan ana na, yan ana. Nudnud sa kuan. Tang-tang na. Ana oh. Padung hunas kat no? Padung hunas. Ang hinay-hay on, dat kayo uga na. Okay. I don't know. Ayan sa sigmahin na ng oras. Imong imahin, malimpyo na. Ha? Isang oras? Sa akong check ron to taod. Ay, mo be. Kita ta. Okay, hapit na. Agkilid, agkilid. Oh, wow! Kayo makita sa adlaw kan. Hindi pa kita sa isas kat. Himpyo kayo. Very good. Okay, kada pa oh. Wow, perfect. Muna na imo, belit mi say clean ba kayo? Agtakob, agtakob. Wow, congratulations kat. Wow. Ganun paglimpyo ha. So therefore, unsay nahibaw-an nimo, malimpyo de. Malimpios kat dili. Mahinlo di ito. Ug niingon pa ka nga ikaw natiwas mami, di ka kasuway. Imo gyung humnon. Di magunahon nagkapoy. O kana sige ikaw be, challenge na be. May pakita sa taon sa kahugaw be. Suka may soda na dito ba? O sige. Paibog, naligo. Ginoo ko. Very bright idea, naligo. Ah, nakanta pa. Yawa. Oh, kakantahan rin limpyo. Ay, pud imus kat kay ligo man. Very good bungi bataan eh. Okay. Ligo na ka. Kung maglimpyo po sa nilas, nga naragi hapon skat. Nugnod. Pero pwede raman ata ni humulan eh. Taga diretas baybayon. Sayo na solusyon, humulan. Nya kay tuwa matong house dito, ikaw mabantay. Ha? Ikaw mabantay humul ng mga plastic dire. Kagabi eh. Okay. Atras iba yung humul. Ay, tagway. Oo, bitaw no, magdatag ko dito, water. Na, ano man di solution? Bright tag ni bata. May patakag luwa lagi. Ihumol ni mo nyay. Humol ni mo, inig-scrub, dali na kay matangtang. Oh, ganin. Sumo na bagong teknik. So, kuyawa, pinaligo man, yaya. Be, patanawa ta be. Saan yung nakasuwat di askat? Kapais? Kapais. Kapais.
Hindi pa din ni dagat skat na oy. Gugkumol ba lim kay pagkuko. Matag sinilas. Ambot sa sapa skat no kanang sapa nga na iba. Saom skat, ligo-ligo. Tanawa ta be. Oh, to. Terus gani mo bukto na naskat. Igoy og. Oh, nanimaso. Naglambas badminton kusog na kayo. Yeah. Kana ra bas tatay ng badminton skat kay pinapuhit-puhit na iya. Nana raw. Patigo kana tatay pinapuhit-puhit na iya yung teknik. Nana ra dul-dul ra bala. Ana ra iya ha. Dili na lamba-lamba. Kuwaon na kaspuhit-puhit ana. Ana niya. Ana pinaduol undi ka katira. Kay daadto ka sa ladyo, agay mo kontra sa ladyo. Ay duol ni jay tunol. Lisod bagdaga nagkontra. Kaya pinatiknik ng idas kat. Yung mga batas ka, kasi kaila ka ani. Nga na rumi sa unas kat. Hala, hapon na naman wa pa ni Ole. Nag-Ole kat, labing itoma. Wah, di man may bunalan. Kaya narang usay, masukos nanay ba? Mapasan. Pero dagat, mo ko kasuway na na. Itong dagat gapas ko. Ay, napasan di ko. Napasan di ko ato, kawa ko uli-uli. Itom na kayo pag uli ba? Kaya tibuk adlos dagat. Ato ko song friend. Kaya ilang bahay kay dito man sa una dapit sa katunggan. Nga, naman sila kamote, adong agman sila. Kampag ko, wala uli. Usahay po, duhay paniud to hay. Sige lang samsa. Dagan mo mga ligo. Labing ito, malagi na sa una. Agaw orang ngipon puti. Nga na, labaw nagantos kanigaw maligo. Na, labing ito ma. Mura nagnigra. Yes, kung bangka kami sa una, magpambot. Ay nila Mark, katong nangatog panigaw yato. Nagbangka ra. Hindi nga na, pambot, yan na. Dili man mga dagko. Regular nga pambot. Init na po kaadyo ligo-ligos mga bata ron, oh. Sige, ka-sunburn sa unas ka. Okay, init ka, dyan sige ligo. Dugay mo magligo. Hapon na laman, paghapon. Kasi kaila ka na, Skat. O, kaila? Bugma mo po ninuog dagat mo. Okay, hapit na yung humang iskat. O glimpyo. Minsay ma-winner ani. Sa pinaka-clean nga glimpyuhan nga galon. Yay, magsi-iskat yung ma-winner ani. Kaya duha ka galon niya ha. Lopeg dog batanon badminton. Unsa batan pila da edad? Grade 9. Anya gikaw? Grade 6? Hoy sika. Ngano ma'am? Kay duado en kay dong, duado ara ta dong. Kana man lagi ko kawan sa karno, ang gituduan. Oh. Duado ara man. Dala lagi mga amiga sa
Katumbatan out. Ano siya? Kasi nang pagbiado. Oh? Pera daw nga ito. Yeah. Na-improve ba yung kong tuluan? Oh, very good. Himo niya tag rough may isa niya kini mga plastic bato. Nagawagi mo kasi. Kinahanglan kusgan nga hindi makuan. Iwag pa kagminit. Pwede guro po yung isda po niya ni guro. Pwede na lagi na mahilis mo. Nalang ni abadya. Pwede na nga magtanong-tanong maning mga plastic bato. Nakay na sila sa rough may isa no. Sige na ang kamadto may isa langoy-langoy. May kumanin mo anak. Dada kauban nila oh. Ay, dagang sisina nga kuan. Lingawan nila oh. Isda, paginay ha, simutunok ka. Ato nilas ka to? Hugas hangin oy. Hindi silang pati. Singuta. Be. Let me see, be. A holder. Limpyo? A holder, giapil na. Brush. Wow, be. Let me see. Ano susulod? Okay, very good. Very good, Scott. Tangig water. Agtakob niya, gibrasan, brasi. Asa mo sigdo-duwang kit-kit sa una? Oh, dalingaw kay ka. Buti mo sapa. Asa man mo dapita? Oh, aw diha kana diha Oh, Nigel. Ako, Kit, Carlo. Nakatawanan. Si Kit dai mong kuan, best friend sa una. Si Kit imong first nga close friends kat. Oh. Sige pug adtos Kit sa bahay sa unas kat no. Mo naghang gilimpyo. Ay dilimpyohi pa na. Kay gisudlan no na experiment kung kuan ba nya. Basig na chemical na limpyohi. Basta. Nagsagul-sagul ko ato last time. Tubig na. Unsay mo gisud? Tubig na. Unsay mo gisud ngani? Last time? Murag karbon siguro tumbot kay mo kalit pala mag-isa. Ikaw ra kay wa pa ka kasuway sa ingani battle. Para makatry ka. Kaya nakatry na ka kuan. Try pug ka na. Buting palit ra man ko ato niya. Ani ba ning ang tubo magkalit ag liquid. Buto naman og plastic bottle, nag-i-open na ho. Taas man kay carbon. No trap. Murabag ka na bang coke ba? Ining mauyog og tama nag-coke. Mubuwa. Murabag na carbon na trap ba? Nya mubuto. Nig-abli nimo. Na trap ag hangin sa ilawom. Muna mo puwasik. Delikado po doon yan. Askat mo puwasik da bildo. Mauyog ba?
Wasik bangha. Gid hunas. Kaya na patay buhaton skat. Munguha niya tag bato sunod skat. Yung garas-garas gid plastic. Ano ka susud akong lain na tanawon magaras-garas kat oy. Dili na perfect. Dapat hamis. Sudah yang satu. Nah, garas-garas tuh noon. Naskat kay mong harvest patas kuan. Ang tango ni mo ning gisalipod skat. Mong harvest tas kamyas nya pasing fruit. Mana to? Parang tumbling ng mga bata. Privacy. Kasi privacy. Nadi privacy sa dagat nga. Public na lagi ng dagat. What kind of privacy are you looking? Oh, naklaro ilang face. Cut. Ha? O man naklaro ila face? Mana? Badung na gyud hunas. Sayo ding hunas ron.
nilang nakita ang skat na gidakop. Let's go. Nakamhumol. Ito na na. Biha ko gihana sa anak ko. Sa pagajud, very good. Wow. Yan na lagi. Wala good mood si Scott. Wala na bilin Scott. Okay. Let's go. Na di mga butilya. Pwede na gurong nagdi pa bukawan. Ano dagat ng malamba. Aw das o malimpyo. Po sila buging bilya diri oh. Muda ko gid na. Kuya pug style ning bajas kato ko nis andanas. Naihagdanan. Ini pandugito na lang kanin kuan or ni sidling ni. Dead. Pinsos ka? Bagong forma. Saktong tapa. Oh, nag-ilaws ka to. Tanawas ka. Limpyuhan nilas dagat niya oh. Okay. Tusok po skuan. Yan na din lang mga techniques kat. Wow, Skylab. Niska tanawas kat hugawas sa paaskat Ginoo. Sao naman ni uy. Ginoo sa ka na paglimpyo eh. Tanawas kat labing hugawang. Ni Ginoo. Sa una matulin pa ng tubig. Ha? Sa una mutulin pa na sa una? Tanawa. Ni ginuos ka tanawa. Ay, ginuos ka. Ihugta ng cellphone hindi kasi kuan yaniyat ha. Oh, sorry. Sa unas ka, yak bahuan nas ka tanaw pikas sakat. Yak. Unsa naman wa ni mga isda das kat no. Alas kat makaon ko no ni. Ay, kom din ate. Skat makaon ko no ni Skat. Oh. Harbiso na to ni. Mara maglubi na. Hay, say nakakaon na di ka. Oh, wa pa jugo ka try Skat. Wayo ni mo Skat oy. Very good. Hay sika. Oh, sige dato do kwaon na Skat. Tong harbiso niya tong kuanon. Nice. Nadaroy ko ang Skat sa GPO lo, sa Badumot. Bukas yung ati ang Skat mo. So, nadaroy ko. Haro ba ninggi kuan ang Skat sidlingan og papaya nga dagkog bunga. Wow, Skat, congratulations. Mission accomplished. I will give you 100 stars. Daghan na pa yung reward points. Okay. Saan mo ibutang Skat? Ay, okay mo dirty. Dito sa kusina ka. Ato kusina. Sa sulod ka. Sa lamisa na lamang ka. Kaya itong